Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Mga igsuon, sa kakomplikado sa kalibutan karon, kinahanglan na kaayo nato ang humility. Daghan na kaayong arogante karon mga igsuon. Wala ra bagyo'y exempted. Ako, ikaw, o bisan kinsa. Diri manggod sa ebanghelyo karon, si Pedro usa ka hanas nga mananagat. Tibuok gabi wala siya'y kuha. Ug mao to nga ang atong Ginoo misuggest nga palawod ug itaktak balik ang pukot didto. Siguro deep inside Peter, nakaingon siya, kinsa maning tawhana nga mo-suggest nako suwito man ko aning panagat, anak ra man ni karpintero. Siguro iyang gisulayan later on, tan-awon ta, sakto ba ka? So mao to gitaktak ang pukot didto sa layo, ug tuod man daghan kaayong isda ang ilang nakuha nga hapit na silang malunod sa kadaghan niini. And then and there, recognizing, acknowledging the arrogance of Peter, nakaluhod siya sa atubangan sa Dios. Nangayo siya pasaylo, palayo Ginoo kay ako usa ka makasasala. That is humility. Ang taong arrogante dili na kabalo muluhod, because to kneel down in front of someone is to acknowledge that that someone is greater than him or her. Abi ninyo mga igsuon binasi sa atong experience. Makarelate kaayo ta ni Pedro. Ang karaan nga Pedro sa wala pagitawag ni Kristo nga mahimong iyang apostol. Dili sayon mahimong arogante, dili lalim. Ngano man, kung magpabilin bitaw tang arogante, dili ta malinawon, dili ta mahimutang, mag-alipasa ta, dili ta malinawon, labad atong ulo, bugat atong dughan. Kanang nabitaw tay gidumtan, kanang mapahitason kaayo ta. Kapoy kay na mga igsuon, di ba? Pero kung humble bitaw ta, ula ra gyud tay problema, ula tay kurat, no, maminaw ta, dali ratang matudluan, dali ratang makoreksyonan, dayon kung makasasala ta, dali ra pud tang moila dayon sa atong kamakasasala, so dali ra pud tang maningkamot nga magbag-o. Ing ana ka relax, ing ana ka peaceful. Na? So mga igsuon ha, maningkamot ta nga magmapaubsanon. Atong iampo una sa tanan nga, Lord, make me humble. Kuha kining akong kaarogante, kini akong selfishness, aron muila dayon ko sa akong sayop o dali ra kong mabag-o. Pero dili lang taman sa pagampo ha. Maningkamot pud ta kada adlaw nga magmapaobsanon gyud ta. Okay? Kaya nato na. Kaya nato na with the help of the grace of God and our sincere cooperation. Okay? God bless.